Hi, Angel. Mayong gabi eh. Nakaila ba ka sa ngalan sa imong mama? Diyos mo ba? Unsay tinuod nga ngalan sa imong mama? Mary Joy and Manonday. Unsa man ang M? Montipulca. Unsay pila edad sa imong mama? Grado. 33. Unsa? 33. Okay, unya na nako istorya kinsay tinuod ug answer ha. Kano sa ang birthday sa imong mama? December 25. 19? 19. 19? 19. Unsa? Magsulti naman sinuod nga di ka ba? 29. Okay, unya na nako ko ano no, unsay nga sa imong papa? Arnold Augusto A. Virgilia. Ano na pa may nga mo naman tong Agosto. Okay? Unsay birthday sa imong papa? Kahapon. Gahapon? Unsang pizza, unsang tuiga, unsang bulana? What? Ha? What? Come on. Okay, pila edad sa imong papa? 53. Patay, tiguang na. Mao na. Daghan jud mga bata karon wa kaila sa ilahang ginikanan no. So kamong mga anak diha, sige, importante kayo sa eskwelahan gipag-interview. Na sila yung mga questions nga wa katubag ang mga bata tungod kay wa kahibaw. Ikaw, sir, singan sa imong mama tinuod. Mobile Legend. Adide. Dali pagtarong og tubag tanaw na ko ang na maka-premyo, na-premyo na ko niya ang naitinuod nga answer. Sabi ang puno ko. Naka-answer og insakto na-premyo. Sige si Kuya sa. Kuya, pagka-perfect ba oy? Pagka-gwapo. Gwapo kung wala ing tapad. Kuya, unsay tinuod ngalan sa imong inahan sa kanunayng panabang? Ha? Ha? Pagtarong og answer ya, I know. Ha? You are Uy. You are the one. You I know you are matalino. Matalino. But I don't know if you know What is my name. English in Matalino? My name, my birthday, and my age. What is English in Matalino? Dali. Clever. Ha? Clever. I know you are clever. What? Clever. Clever. Lava. Okay. Lava. Kuya, unsay ngalan sa imuhang mama? Mami. Sa imong inahan sa kanunay panabang. Mami. Mary Joy. What do you mean by M? Montipulca. Spell Montipulca. Montipulca. Not P-O, P-U. Alright. Unsay birthday sa imong inahan sa kanunay panabang? December 25, 19. Nayabo ang buwad. Aw ang inununan nga danggit. 19 what? 82? Okay, I will say later. Uy, Kung kinsa ang kuan. Okay. Dayon pila edad sa imong inahan sa kanunay panabang? Kanang 33. Kanang kinang ben naman ni sign. Unsa man ka Haman? Makita anday sa naong di ang edad. Makitaan. Pila? Hala, 32. 32. Okay, let's say later. How about you? Time sa upo ko na human. Tinuod ngalan sa imong father. Papi. Pagtarong ayog sa libing suga bi. Pagtarong ba kay Eljan. what's the real name of your father? Arnol. Taro nga ba? I don't want spelling. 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 I want words. Words ben spelling. Okay. Okay. What's the name of your father? Arnold A. Benilla. What do you mean by A? Gusto. Alright. What's the birth date of your father? Kanang June 20. My God. Hapon. June Hapon. 13. 20. My God. 20. 13. Sos, daghan na mga classmate aning. Wa ka ila sa iyong inahan o gamahan. 25. Kuya, today is... Today is... Wa pa'y 22 ya. Nag-una-una na ka. 15. 15. Is that your final answer? 15 dayon.
19? 13 tay. Hoy, Sabado taron. Okay. Ay, oh. Karon Sabado? Dernis. Asa naman yung una-una? Nana yung una-una? Smile the 14. enemy. 14. Smile the Okay. 14. Ilang taon na ang iyong ama? Agoy, abot sa Tagalog. English. Siyempre. gisgutan. Mother tongue, English, and Tagalog. Kuan. It is accepted from now. June. Edad? June? Huh? Ilang taon na ang iyong ama? Kanang. Nakasayop. Tanaw na Di ko. mahimutang. Tanaw na Luyo ko sa now. sibublo. Ralph? Hoy, Ralph, imong purol buslot. Ay, gaya-gaw, may ginatawaan, B. Ralph, gusto kong malaman mo na wala pang nakasagot ng tama. Baka ikaw na yon. At ikaw na ang makakuha ng Nakita na ko sa ni Papa ma. Ah. May nakabutang 37. 37 ang edad ni Papa. Oh. Are you sure? Yes. Alright. Yes. Let's see later if your answer is correct. Okay? How about you? What's the real name of your mother? Huh? Wala charge no samtang eh. Ka-memorize pa ka kuya kinsay teacher nimo from grade 1 to grade 6? Yes. What's the name of your teacher in grade 1? Hey, Ma'am, tabuki ko. cellphone pa more. Earl, Tabuki ko mga na to. Ralph. Asan ang answer na to, Dong? Nawala. Dong? Nakaila ba kasi mong inahan? Nakaila kasi mong inahan? My God. Shh! In taon. Hello? Wala lagi. Hello? Wala lagi. Hello? Wala. Nakaila kasi mong amahan? Wala na. Wala kay mong naam da cellphone. Dangi daw ng cellphone. I'm asking you, I'm talking to you. Your face on my face. Oh, sakto ba to? Face on your... Ang imong nawong, imong ipatong sa kong nawong. Ralph, Hulog naman. sige na kay matug na mo kay hapit na alas 10. Mga tanong mo natin. Nakin? Nakin. Anong klaseng Bisaya yan? Shh! Earl, di ba ningon ko pag naka-charge is naka-charge, papawaya ang mata. Okay ra magduwa basta dili pasagdaan ang pag-eskwela. Ang lapa-lapa ni mo Angel, salamat kay limpyo. Dong, ikaw Dong, kumusta man pag-eskwela ni mo Dong? Wala na. Inta, pagtaro mag-eskwela ha, kay nauna ataw ninyo ang mga kahago sa inyong ginikanan. Matag sayo sa buntag para kamo hukaran. Unya, inikaabot sa tigulang inyong ginikanan, inyong rang sikaran. Pagkawagid ninyo, ibatasan. Wa pa yan nahibaluan? Awa pa di ay nahibaluan. Nahimo namang tula ni Inday. Oh. Nanglan, mag-eskwela mo og tarong para inigabot sa panahon. Kamo na po'y. Pa, good morning. Good morning. 37 babang edad pa no? Imong mga anak, akong gipangutana kung unsay nga tinuod nga silang inahan ug amahan, wa kaila. Papa, kung Hasta edad. na kuno ka, kay kuan na kuno, manigarilyo na kuno ka. Tuan na, naabot na sa libang, nagkaumpat ta. Samantaon na eh, nununan danggit, sudan mga bay. Pare. Yee! Di maklaro. Pare. Pare. Ilan na kabuan tiyan na to? Nusa ka mga anak? September. Shh! Oy, Oho. tara mo eskwela ha. Kung maminaw sa ginikanan, maminaw sa maestra. Hoy, day. Manggod. Katuog na day, kita ng lagos ni mo day. Nalangap. Welcome to mobile. Shh! Pangatuog na mo kay alas 10 na. Kana ba tubig? Tubig. Uyan. Unsay nga sa imong papa? Aga. Hmm. Triple kill. Unsay nga sa imong papa? Gay ko ng Diyos
Okay ka kaila. Arnold. Arnold, Tatluan tapos sa password. Lalo. ingon ang mga maestra nga inyong mga anak ko ana kay wa kaila ninyo. Nakaila ra ninyo as a mama and papa. Pero ang ngalan, birthday, edad wa kabaw. Langan. Tinuod gyud ay si ma'am. Langan. Sinang kang edad daw nimo 15 ha daw bi? Yehi, 15 na. Porya buyag. 20. Oh, nya ako 32. Kuyapan ko taghimo na Wah. Sa 32 ah. Are you sure? Drawing mo na ko yung mga tanga. Ang kilay ni mo. Kaya anang ano yung kilay oh. Oh, nunsa? Purma mga na. Unsa man day? Nga, dua mo na ka na. Di. Three Unsa man na siya 3? Dayon. Nga, ang ilong, 1 mo na. Then, napay baba. Di. Plus Unsa? 1, di 32. Uy. Kuyawa mo din na day si style ron sa tan-aw sa edad. Suya lang ka. Dayon. Then, gwapo Tawag kay na ko. bi. Pila na may timbang ni mo ron bi? Akong timbang, bitaw. Kurya Ma, buyag. akong timbang, bitaw ma, kay Kwan. Kurya buyag lili na kayong aping. Ha? 41. Halabi na ang imo ang aping ba kurya buyag na kayo. Hastang liog uy, daghana nag-layer ana oy. Gana nagbilbil ana oy. Wala lang ka na Pilipi. Ay, ito to. Si kuya lang buyag. Oy kuya. Grabe Marang ka. kabs. Namista dia. Oy day. Inday. Hindi, gwapa. Katuog na Inday. Para matangkad na ka Inday kay ang imong timbang Inday. Sakto Ulong ra na na, si video-video. sakto ra imong timbang Inday pero ang imong Unya height, sa ba? imong height daw Inday wala. pa, unya sa. Ulong bati kitang naong pa kung sinunod na. Unsa? Uy, unsa? So you are accepting that you are accepting that you are batig now? Patay ka diya dong. Ha? Patay ka diya Buwan ng kamera. Wala may batig na ngod. Maglagot ko. Dagoy. Nga naman, namukol na lagi ka. Shh, daga na ka? Shh, daga na ka? Namukol na ka, oh? Na, yung classmate, oh. Nakukik tutoy. Dong. Na, tutoy, oh. Sus, dako pas kong tutoy, pre, buyag. Hoy, Ha, ha, ha. tuhog na mo, good night. Now. Legendary. Kila magtarong ha. Mga bata. Gi okay ra na magsilpon may klase ugma pero Yay! taman rag alas 10. 10 minutos na lang close na ang cellphone tanan. Ala, gamay rin Tog kayo. na. Ay, alas 11 yoy. Adi pwede manad yung mata na iting klase na biya. Kansi tas bahaw na na. Nga, Sabado raman ugma. Oh, unya dik sabado. Domingo na lang may magkuhan. Kuyog ka ugma ma. Kuyog ka ugma matukusumba. Dili. Para mo sexy nang kuan mo. Ha? Mukuyog. Kuyog, lantaw lang mo. Oh. Ah, sige. Basta kabalo ko sa sayong-sayo. Ah, sayo. Dance, dance, slave, love, party. Oh, dayon. Dayon, Taman ra kuya, alas 10. alas 11. Okay, kung tama alas 11, unsa may inyong ikahatag, ikabalos na ko anang kung mangyong kung mga mo extension sa oras sa pag-cellphone, unsa inyo ikabalos na ko? Tabang, Omar. Tabang, unsa ikatabang? Unsa ikatabang? Tabang og? Tabang. Unsa ikatabang ba? Tabang lang. Unsa gani? Tabang lang. Siya nangatug na ra bang mga silingan? Sige. Earl, kung mag-cellphone Earl, mag-cellphone. Zero. Pila ka percent? Akong giingon 15% paubos taas na kay graduation. Mo'y kusog kay makadaot sa mata. Huwag ka man na po. 15% paubos buhii kung naka-charge ayaw gamita kay musabog na sabog siyang kamot nimo. Ouch! Hasta imong dalunggan. Ouch! Kay naka-headset, naka-charge. Pa, gwapo. Ang bunluta ra ko ng charger pa. Gwapo kay ka. Bunluta. Tamigo mo. Bantay mo. How many times I told you Bantay mo. that if you are using your phone, don't charge it. Ay, panubo ayaw If na. the battery is slow, Ha? you have to charge it.
So that your eyes will get, ala, ang bugan. Napil. Para makapahulay sad ang imuhang mata. Wala ka. Alright? Sige. Good night. Mga buutan ng mga bata. Ako, bugoy kay Koy. Nga. Bugoy nga naman. Kay, imo kong giaway. Giaway kay nga naman. Sa una, imo kong gilambusan. Dito ako ni mo. Buyag. Simba ko. Taon ko kahimo ana. Oy. Lambus-lambusan ka ni mo payong. Why are you accusing me like that? Nakita mo siya baby ganiya sa video. Ya, luoy kayo ang bata. Ala, Ginoo. Gibutang diri ang sinina. Gibira-bira ang puya. Ang inahan. Patyo naman na yung anak. Uy. Ralph. Bye. Love you guys. One skill. Love you. May tubag. Uy, hello man kayo. Love you guys. Shh. Grabe ni mga gadget maka sus. Titing mahayan ako nga gipangregaluhan tamog cellphone jud. Lapas sa langit akong pagmahay. Nya karon no di na mo managad og ginahan. Mo na yung kinabuhi oh. Galuhan na yan. Unsa man day itong regaluhan tamo kay naka-medal mo? Unya hangtod ro na buing na mo cellphone. Sus, nasa ulahi gid ang pagmahay. Kapon. Bright gihapon? Unsay spelling sa science kung bright? SCIENCE. Simpuro. I'm not asking you, I'm asking Angel. Unsay spelling sa science, Angel? Hindi ka balo. Angel, Sa akin, game mo ko bay. ay palusot diha. Unsay spelling og science? Hey, Asal buat yung balay lagi. may pambalay no, may kay mahimo diha no. Pero sa tinuod balay di kay kasilhig. Hoy, unsay Ayoy. spelling og science? Simpuro. Simple? Okay, tell me. Is. And then, Why? patay. Why? Why? Pagtarong ha, wa ko na. C. Primero. S. C. And then, I. and then, my goodness, abot na grade 4. Ano nga gito? Ha? Kung ako nag... Hala, mangupya pa. Come on. Sa spelling of science? Ay, kung katawi ha, kaya wa ko nagbinuang. I. E. And then, N. E. okay. Very good. Unsa man tong tumoy nga mura magkuan, mura magnangutana. Dapat pag tumoy diretso. SCIENCE. Ana, di kay ini glass E. Unsa man to? Question mark? Are you asking? Okay. Ralph. Unsa yung spelling og apology? Kung mapikas. Unsa yung spelling og apology? Ambot. Na. Aplonology. Astronaut. Astronaut. Di ko baloy. Oh, diha, maayo kay kadiha. Kaya buyag, oh. Lawas buyag. Okay, bye. That's all our topic for today. Say bye-bye. Buboy. Bye. Bye. Shh. Bye. Bye. Bright ko do. Right? What's the meaning of apology? May school ako ma sa computer. Pagka very good ba?